Bay. Did you see what I see? Di bay ka na bay, duham na kabuok. Tagsa ta. Di na mahimo. Di ko mosugot mga tagsata. Ang atong buhaton bay, dating gawi. Basing nagtuo ka nga. Aka na sila, badagin ni mo. Aragin na ako bay, kay susball lang. Nga, unsa may plano ni mo? Dating gawi gani. Awa ko yun na bay. Di sa na mahimo. Di sa na mahimo. Kani bay, bay. Ang style na to ani. Kung kinsay makahikap anak nila, nga di masuko, maoy makada. Oo, uy. Kana sundo ha. Klaro na ka bay, are na nakukuyog. Di pa lang ko kahikap, mukuyog na na. Ay siguro abay kay makakita palandaan sila nako. Hubo na panty na, kurgurog lagi na. Ako'y una. Pinakatawa mo mga ayaw lagi, una lagi. Di ako may una. Tanaw ka, watch me. Ay, grabe. Sigurista kayo. Sige, tanaw. Watch me. Basta ha, hikap. Basta hikapon ni mo nga dili ka nang magrahan ra sila. Ikidaog. Ako daog. Klaro na kay kung daog. Pasensya na kay kabay, may pa una nakakuli kay wag gyapon kay madam. Ay, mas mayo mo una pa. Dili lagi. Ako lagi muna. Ay, grabe. Tanawa ko ha. What ta ko dre? Watch and learn. Sige, dali. Tanaw to ni be. Ay, giduol. Ako ni sa una, nakaroon kay guwapag samot. Pero tambok lagi ka sa una rin no. Hi, miss. Okay, managko. Hi, miss. Kailan mo? Wala. Sabi ba? Ikaw di ka masagpa. Ano nyo? Wala pa ta nagkaila. Oh, kung hindi ta kaila di ay. Mo pagdili ba kaila na hikap-hikap. Hikap-hikap pala to. Wala. Pausap pa ka? Ay, gito. Nang sanggit. Naigo akong kamot sa iya rilo. Mao na. Rilo, wala sad. Sa hikap sa dayon. Isang taon ka, bitaw miss ka ng miss ka ng ako dahil si Sario dahil. Isa. Sario dahil. Di wow. Kibaw ko. Sorry. Kibaw ko. Sorry. Napagat. Ako paning mo Di karma na ninyo kay sige mamog. Nagpa ngawa mo yung labti. Pasalamat gani mo kay giduol mo gwapo. Ano mga tsuraan niya duol gwapo niya di. Managpa na may noon. Gwapo? Gwapo? Siguro. Mahok mo tao mo patay oy. Oy, wala ko ni ganina pag doon ni mo. Nakalimot mo tawas ka. Tagila gito tawas ka piso ro sa. Ay grabe ka chip. Ate ka tala Wala mo ay. Suko. Ay, manawas ako eh. Unya na dire sa tato sa motor ako gipaabot dire. Oh, sige. Here we go again. Paano na? Hello, ya. Ikit. Bye. Tay bay. Wajan. Amang bay bay, di naganahan mo bay. Murag ako igipaabot siguro na bay. Di ato ako no, muram kitang What's kata. unlearn di wow. Palibag tong bag-ang ato, lagpo tong bag-ang naron. Nagpahon na to ang Sis, uy, basta imo ang kamera ang gamito na to. Balik mo kamera. Oh no. Kinsa man ni? Lol, uyo. Parang may nahabang hindi maganda. Tama ni sis. Uyo sa Asa agianan ma'am, nadi-ari mo. Ay, wala sir. Kana asa man ka padung sir? Oh, adto ko sa Gesano. Wala man di ang gesano di ba dito? Wala uy. Di ko kita, ma'am. Ay, klaro man. Klaro ka. Klaro kita luoy ni sir. Oy, dili magkaon. Ato ang ihatod sa gesano. Hatid ka na sir. Salamat, ma'am. You're welcome. Loy timbot tama. Di kita. Hindi kita amuta sir. Agak sa duha oh. Buta. Ano, din nagpabuta-buta. Di, wow. Ingo. Yaya. Ako gisagpa mo ko largo. May pa'y nagpabuta-buta ko da. Huwag mong subukan. Ano, agak pa sa duha. Loy ay pagna sir. Sa tunay dalan walay makasabot sir, walay makasabot. Okay na.
Ano, gamay lang sir, gamay lang kuwang sir. Ano sa sir ha? Ano man ma'am, di naman ko kita ma'am. Ano sir ha? Okay na na. Asa di mo ma'am. Ay, naraming ari sa kadike. Kanang nay naman, kami kasi mo amusang ko anong sir ha? Agoy, bay, tama bay. Huwag ka maluhin ako ba? Huwag ka maluhin. Hindi patiran ko ba? Meron ako og na to ko ba sagpara mo gipatir gipaligid yung mura kag tubo lagi ba luya. Ay, klaro ba? Undi na ba yun? Patihang magkuhan ni bay. Mga maro, ibay. Mga maro, ibay yun. Kaya tayo kasi dato na kita taglain ba.